So mao to pagmata na ko diha ning inom rin ko maligam-gam nga tubig. Pagkahuman nag-ubahib ko paingon dito sa kapilyan kay naghatod ko ning bugas nga amot para sa tapos sa Santa Cruzan. Kay nakasabutan man nga mag-amot og tagsang salmon kada miyembro. Oh. Ang buntag. Ay, ikaw sa buwak ba? Ay, ikaw sa buwak. Pero tingin sa buok. So mao to pag-upan ako hatod adto ning uli po dayon ko kay nag-andam po lagi ko nag-ilis ko. Man ko naka-ilis adto. Pagmata na ko adto diretso malayon ko og lakaw kay naghatod lagi ko dito sa bugas kay basing maulahi ba unya makaluto na sila. Nya pag-abot ako dito is wala pa man po'y tawo. So mo to ning uli sa ako kay nag-ilis kay lain man kay mag adto ta dito na ni maho ta nga sungot. So mao to fast forward pag adto nako dito is kuan ubay-ubay na ngadto nga mga miyembro sa kapilyan nya karon ning tabang na lang pud ko aning kuan sa buwak bitaw kay kumpuni na human og himo ang bulakod kana bitang gilibod-liburan og kaning color green ang ihang stick. So mao to for the tabang ang person din ha ba kay na may kamera naglantaw lagi bitaw kaning Santa Cruzan is kuan gid niya kumbaga panata na ninamo ba sa ang kapilya bitaw kumbaga matud pa sa mga edad-edaran nga maoy nagsugod gid ani is kuan ilahara po ning nasunod sa unang panahon ba panahon pa sa mga katigulangan sa una mao nang ilahara pong gipadayon karon og hantod pud karon nakaapas pud mi nga mga kuan pud mga bata-bata pa pod kaabi gani nako og maunda nga nga panata kay ang naglid pud ani sa una is namatay naman gud si anhing Atilinlin. So mao to naman pud si antitisi nga nakapuli kamao man pud siya mulid so mao to siya naglid karon. So mao to fast forward nagbahinay sa mga trabahoon ang mga person. So mao to ang mga girls kami may diri sa buwak nagplaster sa buwak para ibutang sa cruise nga maoy ilibod. Dayon ang mga boys maoy nagluto ang uban kuhaon sa panang mga angay kuhaon or sa panang mga angay kuanon. So mao to for the tinabangay lang gid ang way para gid mahuman gid lagi mura man gid nay kuan gid mura man gid nay sekreto din ha kay para mahuman gid bitaw ang angay mahuman mahuman ang mga trabahoon magtinabangay lang gid magbahin-bahin sa mga lihokon bitaw sa isa ka organisasyon importante gid kaayo ang pagsinabtanay pagtinabangay sa mga miyembro para dali ra mahuman ang mga lihokon. So mao to nahuman na og arrange ang mga bulak sa cross nga ilibod nya karon nahuman na pud og luto ang mga angay luto nun. So mao to pagkahuman adto is for the kaon sa ang person kay gibati naman og for the gutom. So mao to bitaw ay naulahi kog kaon nila ani kay nabusog mangud ko pag anhin ako diri is kuan pag nagkaon ko danon pamahaw. So mao to wala ko ning kaon nya paghuman adto ning kaon and kakalingaw pud og limpyo sa mga hugason and ang uban is nagalingaw pud og takos sa mga luto og sudan pa ipanghatag sa mga tagsa-tagsa nga mga miyembro. So mao to fast forward pag human-human sa tanan og pangandam igo pud nagtuhak tong ulan so mao to gisugdan na dayon ang paglibod. Oy bata kayo siga mo. Oy Santa Maria magkasama sa lapon sa oras sa magkamatay amin. Madi Maya sa Maria puno ka sa grasya ng Diyos anak ka sa babae at ang lahat ambong sa tiyano nga Santa Maria. Ngalan umabot ka na kung ang imong ginharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. So mao to ang ruta sa paglibod is gikan sa kapilyan paingon dito sa ibabaw paingon sa suba patuyok dito ilang kanang ilyang dayon pabalik kay di man mi kaagi dito kay gilabat man. So mao to pabalik ang agi paingon dito sa ubos dito sa Purok 1 dayon pabalik na dayon paingon dito sa kapilyan. So mao to despite sa ulan but still thankful and grateful to God kay nahuman ra gyud bisag grabing kuan sa uwan ba nya. So mao to thank you so much sa mga miyembro nga ning cooperate ning anhi diri naglaan sa ilahang oras para lang gyud makaapil og libod o maka-apil og silver sa pagtapos sa Santa Cruzan. Kunta sa sunod tuig daghan na pud ang maka-apil. So that's it for this video. Thank you for watching, buyers.